Hi guys, Inday Vlogs ne. Shout out aday ko diha ni Tita Drubilma. Saudara ang kulo. Nag-utan si Mami. Lami kayo ni sa utan ron. Asaman ang kulot chips mo? Kulot chips mo niya. Dara. Lami kayo na siya guys. Kulo chips ko no. Shadow pa dyan. Ha? Shadow pa dyan na. So man niya mo utanon. Butangan naman nagkamunggay. Kamunggay na sagbulan og dabong. Color chips din. Sayo sa kagabion. Secret. So, akong kuyang gwapo. Naay gipasalubong si Tita Lalin. Pan. Pan din na. Okay, Manit. No, dahil bagay sa ng pan. ha, kang Tita Lalin. Ay, kang Tita Lalin. Ito sulod naman eh. Ano yung pan, oh. Dito Edgar na. Dito Edgar. Pan. Kaya Tito Edgar. Bye-bye.